Mga hinigugma kung mga kiksunan diha kang Kristo, dining higayon na ato na usab nga ipadayon ang pagsusi sa mga kamatuoran. Kamatuoran nga atong gibatunan kaniadto sa diha nga kita nagkahiusa pa sa maong kamatuoran, justisya ug pagkamataro. Ang dagan sa panahon dili nato kalikayan nga ang mga panghitabo niini sa kanunay mag-abot apan bisan pa sa mga panghitabo sa dagan sa pagpangalagad nato diha sa matuod ni Iglesia sa Dios. Kung imong lingion ang kasaysayan dinhi lang sa pag-abot na sa Pilipinas ang maong mensahe sa Iglesia sa Dios nga nagabaton sa pagtulunan nga iya sa Dios nga wala pagsakti sa pagtulunan sa tao o pagtulunan sa yawa. Kay ang pagtulunan sa matuod nga Iglesia sa Dios nga nagapabilin diha kang Kristo, ang Iglesia sa Dios nga matuod maila nimo diha sa iyahang pagtulunan. Mao bitaw hinungdan ngano nga ang mga kaigsuonan nga nahimong membro sa lawas ni Kristo nga maong Iglesia kansang kauluhan na kaniadto anaa na pahaluna sa Salem, West Virginia, USA. Nagkahiusa kita ug nagkahugpong sa usa ka hunahuna kusog sa pagduso sa maayong balita ngadto sa unahan. Kay ato man nga gihila ang kamatuoran diha sa maong Iglesia. Kay ato mang naila nga adunay hustisya ang maong Iglesia. Ug atong nahibaluan nga ang mga kaigsuonan anaa sa pagkinabuhi diha sa pagkamatala. Ang yawa walay kalipay nga nagsudong sa mga katawhan sa Dios nga nagpabilin diha kang Ginoong Kristo. Ganuman, kaya ang tuyo sa yawa mao ang paglaglag sa katawhan sa Dios sanglit na hibalo siya ang mga adlaw niya hamubo na lang. Mao nga gikan sa kapanahunan ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo wala magkatulog sa pag-atiman sa mga kaigsuonan. Iyang gitukawan sa adlaw ug sa gabi uban sa pag-sakripisyo niini. Sa lain nga pagkasulti, pag-antos nga sa adlaw-adlaw niya nga pagkinabuhi, miingon siya sa usa ka higayon nga ang iyahang gikaguluan mao ang Iglesia. Tungod nini ang tambag ni Apostol Pablo atong mabasa sa 2 Corinto kapitulo 13 versikulo 5. Sutaan ninyo ang inyong kaugalingon kung anaa ba kamo sa pagtuo. Sulahi ang inyong kaugalingon kung wala ba ninyo hibalui o kung wala ba ninyo hisayri may tungod sa inyong kaugalingon nga si Jesucristo anaa kaninyo gawas kung matuod gayud nga kamo dunot og kasing-kasing. Kung atong basahon diha sa nilakab nga pagsabot sa walay pagpamalandong sa mga pulong ni Ginoong ni Apostol Pablo nga iyang nadawat gikan kang Ginoong Kristo, yano lang kayo. Kung akong lingion pagbalik ang akong kagahapon sa diha sa Pacos, Pilipinas, ang akong mga kauban sa buhat sa panahon nga kami nagaduso sa maayong balita diha sa mga katawan at tubangan sa mga katawan, diha pinaagi sa radyo, sa kanunay gibasa namo kini apan ang mga kauban nako
nga nagabasa o nagagamit sa maong bersikulo. Wa na nako mahimong kauban karon kay nga naman daw nahimong walay kapuslanan lang ang ilang pagbasa. Kay sa pag-abot na sa panahon, sa maong panahon, sa dagan sa maong panahon, nga ang mga nagdumala sa iglesia sa Dios kansang kauluhan sa Salem, West Virginia, pinaagi sa mga bag-unang mga apostoles, miabot ang panahon sa kausaban. Unta sa pagkasayod nila nga adunay kausaban sa maong iglesia, ila nang gamiton ang pulong nga giluwatan ni Apostol Pablo gikan kang Kristo nga sutaan ninyo ang inyong kaugalingon. Kung anaa ba kamo sa pagtuo, unsang pagtuhua na nga ilang nabatunan, unsang pagtuhua ang anaa karon sa iglesia, ang maubang pagtuo sa iglesia karon nga gipatuo ngadto sa mga kaigsuonan. Mao ba ang pagtuo nga gibatunan kaniadto sa iglesia, nga gituhuan nato kaniadto nga nagkahiusa kita ug nahimong sakop sa maong iglesia? Kini wala magpulos sa ilang kaugalingon. Nga naman, kay ang pagpatalinghog dili sa pulong sa Dios, kay ang pagpatalinghog nga ilang gihimo, mao naman ang pagpatalinghog sa limbungan nga espiritu. Kay si Apostol Pablo nagtambag kang Timoteo nga atong basahon ang iyahang mga sinulat alang kang Timoteo. Nagingon si Apostol Pablo, 1 Timoteo 4 versikulo 4 guno, apan ang espiritu nag-ingon sa dayag nga sa mga umalabot nga panahon ang uban mga hulog gikan sa pagtuo nga nagapatalinghog sa mga limbungan nga espiritu o sa mga pagtulunan sa yawa. Unsay hinungdan ngano nga ang tao nga anaa na sa matuod nga pagtuo nangahulog, kay ang gipatalinghugan limbungan nga espiritu o pagtulunan sa mga yawa. Mao nga ang duha ka bersikulo nagakadugtong sa maong mga katuyuan nga kinahanglan ikaw nga naisakop sa balay sa Dios nga maong iglesia sa Dios. Kinahanglan aduna kay kakugi nga pagabuhaton. Unsa ang kakugi nga imong pagabuhaton? Baliko nato ang pulong ni Apostol Pablo, sutaan ninyo ang inyong kaugalingon kung anaa ba kamo sa matuod nga pagtuo. Sulayin ninyo ang inyong kaugalingon. Gawas, there is an exemption. Gawas kung kamo dunot o kasing-kasing. Niining dagan sa hitabo sa iglesia sa Dios kansang kauluhan anaa sa Salem, West Virginia, USA, ang mga kaigsuunan nga dunot og kasing-kasing wala na magtagad, wala na magpakabana sa pagsusi sa ilang kaugalingon kung sila anaa ba sa pagtuo. Kay sa katarungan nga nag-ingon lang dayon, aw mao ra man gihapon among gituoan. Wala man may mausap ang among pagtuo. Mao na'y daghan nga mga katarungan nga imong madunggan. Hilabi na, yadtong mga kaigsuonan nga dili gustong mususi sa kamatuoran nga gisulti ni Ginoong Jesucristo. Search the scriptures. Mga kasulatan, di lang kay ang Biblia kasulatan, mauray ipasusi. Muingon gani kag mga kasulatan, daghan. Usa na ni ana ang Biblia. Unsa may mga kasulatan diha sa iglesia. Unsa may balaod nga nag-govern, naggahom diha sa maong iglesia. Ang maong pamalaod sa iglesia nga naggahom ni ana, iya ba sa Dios o iya sa tao? Subalikon ko nga kining duha ka bersikulo nga adunay mga hulog sa pagtuo. Ang kapait kung ikaw higala ko, igsuon ko, ikaw ang nahatunggan nga nahulog na karon sa pagmatuod nga pagtuo kay nagpatalinghog ka sa limbungan nga espiritu.
ilang gidakdak ang pasangil nganhi kanako ug sa mga kaigsuonan nganing barog sa kamatuoran, hustisya ug pagkamatarong sa matuod nga pagtulunan nga gibatunan sa matuod nga iglesia sa Dios nga atong giila kansang kauluhan anaa sa Salem, West Virginia sa pag-ingon nga kita na karon mao ang nangahulog sa matuod nga pagtuo. Ano na ba kaha sila gisukarang kamatuoran? Pinasikan sa balaang kasulatan? O sa mga dokumento nga kinahanglan ilang mabatunan? O ilang gibatunan? Sa iyon ang paglito na ikaw nahulog sa pagtuo. Apan ang pangutana, doon na ba'y kamaturan? Masayon liktukon. Apan, kung kita maunay mulitok, nga sila mao ang matuod nga nahulog sa matuod nga pagtulunan. Kay ang ilang ipatilinghugan, dili man ang Dios nga nagsulti nga mao'y kamatuoran, hustisya pagkamatarong. Kay ang ilang ipatalinghugan, ang tao man nga ilang giila nga maunay kamatuoran. It is not. Dili mga higala ko. Dili mabatunan nila ang kamatuoran. Dili nila mabatunan na ang hustisya. Kay sa maong giila nila nga na nagdumala kanila, wala na ang kamatuoran, hustisya o pagkamatarong. Nganong mo ingon ko nga wala kanila ang kamatuoran? Nganong mo ingon ko kanila wala na ang hustisya? Nganong mo ingon ko kanila nga wala na ang pagkamatarong tungod sa hinungdan sa mga kausaban nga ilang gibuhat diha sa iglesia pinag-agi sa pagyata niining gitawag Constitution of the Church of God 70 o pag-usab sa maong mga doktrina niini nga ilang gibag-o pinaagi niining maong doktrinaha nga ang 48 gihimong 38 gitangtang ang upat ka mga pagtulunan sa Dios nga atong giila nga kamatuoran o ang maong pag-ila nga si Kristo dili na Dios samtang niining maong masahuna nga gikuptan o gipablisar sa maong iglesia nga kita nahimong sinakop sa lawas sa maong iglesia nga giila nato mao ang matuod nga iglesia laalang niining maong doktrinaha kini pagka Dios nga ana sa amahan ug sa anak nga gilatid niining maong basahona igsoon niining basahona ilang bag-ong basahon na Doctrine of Trinity dili na si Kristo Dios samtang niining basahona nagmatuod nga si Kristo Dios. Mao nga gihagit ko sila sa naong ug naong sa atubang kanako. Apan unsay ang ilang gibuhat, mao ang pagpadagan sa mga kaigsuonan gikan sa ilang puloy-anan sa panahon nga akong wadto. Ilang gipadagan ang mga kaigsuonan aron dili makapatalinghog sa kamatuoran, hustisya at pagkamatarong. Ilang gipasalikway si Igsoon Dudong Sausal aron sa tuyo nga dili na si Dudong Sausal makasulti sa kamatuoran, hustisya o pagkamatarong kay wala na nila ang espiritu sa kamatuoran. Kung ang espiritu sa kamatuoran nga gisulti ni Ginoong Kristo ana kanila nanunta mahigugma sila sa kamatuoran, hustisya o pagkamatarong nga igasulti ni Brother Dudong diha kanila. Mauna nga mahinigugma kung kaigsuonan. Dili pasakon sa tagsa-tagsa kapuloy-anan sa mga kaigsuonan. Kaya nga naman, sa panahon nga muadto si Brother Dudong, tawgon ang mga kaigsuonan pinagi silang mga silpon nga dili ipadawat si Brother Dudong. Apan dili gyud gihapon nila mapungan. Kaya adunay mga kaigsuonan nga mibarog sa kamatuoran, hustisya ug pagkamatarong. Mga kaigsuonan nga nahigugma sa kamatuoran, hustisya ug pagkamatarong naminaw kay dili sila gusto nga ang ilang kinabuhi gamhan sa mga taong walay kamatuoran kansang amahan sa walay kamatuoran mao ang yawa. Busa pagka makaluluoy sa kahimtang sa usa ka tawo nga naunta nasulod na sa balay sa Dios nga maong iglesia sa Dios apan ang mga pulong ug pahamatngon
nga giluwatan sa mga sinugo sa Dios sa kanhing panahon, nga susihan ninyo ang inyong kaugalingon, kung anaa ba kamo sa matuod nga pagtuo, sulayin ninyo, gawas kong kamo, dunot og kasing-kasing. Mga kaigsuunan, nga wala magsusi, sa kamatuoran, hustisya at pagkamatarong, mga kaigsuunan, nga dunot og kasing-kasing. Gisusi ba nila ang kauluhan karon nila? Mauna nga, kinahanglan unta sila magasusi sa kamatuoran, unsa may nausab, tinuod ba? Apan lagi kay kining limbong, moingon way nausab. Apan ang kamatuoran nga anaay video nga atong ikapakita nga ang chairman nga hambugiro nagwarawara sa ihang kamot nanuman jud nga giusab ang maong doktrina unsa may naa ni ana sa panahon sa Ministerial Council meeting niadtong Nobyembre 2010. Tama na? Apan lagi kay ang maong bakakon kansang amahan niya mao naman ang yawa nga ministro, mga ministro nga ninduyog sa mga bakakon kay ang naghari sa kasing-kasing maang kabakakan naman o diha sa ilang kaisipan kay gimanduan naman sila sa espiritu sa kasaypanan. Biya na gani ka sa espiritu kay ninduyog ka sa mga taong gitaptan sa espiritu sa mga eskribag parasyo, ikaw sa makabaton sa samang espiritu nga ikaw makig-away na sa tao nga nagsultis kamaturan, way kalainan sa kapanahunan ni Ginoong Hesukristo. Mupadayon ko ngadto sa unahan. Kung ang mga kaigsuunan nagsusis pa lang sa ilahang kauluhan, ila untang makita nga niadtong Disyembre 3, 2009, ang 48 ka punto sa doktrina nga nahimong 38, ang uban gilangkob-langkob, apan doon nagyoy upat nga gitangta nga di na gid mo makaplagan. Ang Doctrinal Poems number 12, page 4, Religion. Doctrinal Poems number 29, page 21, Investigative Judgment. Doctrinal Poems 45, page 31, Throne of David. Doctrinal Poems 46, page 32, Spirit of Prophecy. Kani, dili na nimo makaplagan niining ilang bag-ong doctrinal poems. Apan, gilatid na gihapon dinhi sa maong konstitusyon o dinhi sab sa ilahang bag-ong konstitusyon o sa ilahang karaan nga konstitusyon, imong mawagtang ang gitawag og overseership. Dinhi sa Article 1, Section 2, the body shall constrain the apostolic form of the primitive church and consist of the 12, the 70, the 7, the elders, the helpers, the disciples, the overseer. Kining overseer, wala na. Igsoon. Ang matuod nga iglesia sa Dios, igsoon, adunay overseer. That is in the primitive church. Kadtong karaan sinugdang nga iglesia sa Dios. Unsa may kamatuoran, igsoon. Kay kung atong basahon sa Buhat 20:28, nag-ingon si Apostol Pablo ngadto sa iyahang mga kaigsuonan. Matngunin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang panon nga anaa kanila ang Espiritu Santo naghimo kaninyo nga mga magtatanaw aron pasibsibo ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Ang primitive church, there is an overseer, sa lain nga hubad, bishop. Karon, maayo kayo ta kaniadto mo memorya ug itudlo sa mga kabatanunan, atong mga kabataan, kining maong bersikulo sa Buhat 20:28 nga ang iglesia sa Dios gihimuan o overseer ang naghimo Espiritu Santo.
ang Espiritu Santo naghimo kaninyo nga mga magtatanaw. Unsay katuyon? Aron pasipsibon, pakanon, ang iglesia sa Dios nga gipalit sa dugo ng Ginoong Kristo. Karon, pamalandunga kuno pag-ayo diha sa halawom nga pagsabot. Ang matuod diay nga iglesia sa Dios naay overseer. Kinsay naghimo nga overseer? Espiritu Santo. Karon, ikaw ning angkon nga overseer at Church of God, 70 pa gyud nga ang rehistro sa Pilipinas, Church of God Sanctified Apostolic. Karon, mugamit ka sa buhat 2028 tungod kay ikaw, iglesia sa Dios, ug anaa usa sa mga bersikulo nga nalatid dinha sa imong constitution or doctrinal points nimo. Apan giwagtang nimo ang overseer. Niining pagwagtang ninyo sa inyong mga apostoles, sa overseer kung magtatanaw, ang pangutana, kinsay inyong gipakig-awayan? Santo. Ang Espiritu Santo, kay siya maoy naghimo og overseer. Ang tuyo nga iyang mapasibsib, kining overseer makapasibsib sa iglesia sa Dios. Kung ikaw makig-away sa Espiritu Santo, sa gipamulong ni Ginoong Kristo, nga kung ikaw gani makapasipala lang, nakasala ka sa batok sa Espiritu Santo, ugwa na kay kapasayloan ni ining panahona ug bisan pas palabuton, how much more nga imong gipakig-awayan ug giguba nimo ang buhat sa Espiritu Santo nga naghimo og mga magtatanaw. Mutubag kung silang pwede na sila mao. Kung mutubag sila, kung nining tubag nila, Na sila pwede. nga sila mao ang mga overseer nga mga apostoles, ang pangutana, naa naman ang mga apostoles, nga nung nagbuhat pa man ang Espiritu Santo o overseer, nga sila naman day unta, Pwede na ang sila. overseer, mahimura. Mahimo. Buot ba nila ipasabot, excuse me, nga ang Espiritu Santo, Nayabang. o nayabag, Nayabang. Ya na po apostoles. Ya na. giyon sa mga paghuna-huna. Dili na makahimo sa paghuna-huna niya na panghuna-huna nga nanimbang sa pag-ilas, kamatuoran, hustisya, pagkamataro, kay gibiyaan na sa Espiritu Santo, nahimo ng kauban sa mga biniyaan. Kay nga naman, ang ginunot, dili man kamatuoran, hustisya, pagkamataro, kay ang ginunot o gisunod-sunod o gihangad-hangad o giila nga urang Dios nila ang ila na mga apostoles nga makasasala nga kaaway sa Espiritu Santo nga nagwagtang ni adtong 2005 dito sa Pilipinas sa overseer. Sa dihang gipangutanan nako, wala pa di ay mausap ang konstitusyon. Nganong man nga nagtangtang na nga wa pa mausap ang ilang konstitusyon. Kabatok na sa ilahang konstitusyon. Sa konstitusyon nila, any minister teaching contrary to this point shall not be considered as a minister. Na sa ilang konstitusyon, na sa ilang doctrinal points, apan ang pangutana, ang ila teaching, dabaw pa ni anak teaching kay removal of position made by the Holy Spirit. Imagine that, kaaway, Kaaway silang tanan. og sila kaduyog, og sila nagpalabong sa kasalanan o kasaypanan nga way kapasayloan ni ining kinabuhiya bisan pa sa labuton. Kay nga naman, ilang giabibahan, ilang gisuportahan, pinaagi sa ilang halad o mga ikapulo aron ang ilang mga ministro magsulti na sa limbong ug baka aron sila palayaton pag-una sa impierno una kay sa ilang mga ministro ug mga apostoles. Pero karon ra man ko kan sultihan na kay gikuha ang tungdanan. Sayon kayo litukon apan way kamaturan. Ngano man nga sila kaduyog mo nako og naman ang video nga nagbularat. Nga ako wa patangtangi sa ilang sa katungdanan og sila wa man sila katangtang sa kung katungdanan. Kay wa man sila magsubay sa pamalaod sa Dios. Ang ilang mang kaugalingon nga pamalaod tawhanon wa magsubay gani sa ilang kaugalingong konstitusyon o sa ilang bylaws Pilipinas.
wa gyud nasubay. Way nasubay nga Biblia, way nasubay nga konstitusyon, way nasubay nga bylaws. Pagka makaulaw sa tao nga moingon, gitangtangan sa katungdanan nga ang Dios wa magtangtang niini. Kay kung magtangtang ka sa katungdanan nga iya sa Dios, kay kanang katungdanan sa pagkaministro, iya man na sa Dios, igsuon subayon nimo ang balaod sa Dios. Apan balaod sa Dios, balaod sa ilang konstitusyon sa iglesia, balaod sa baylo sa iglesia, way usa nga nagsubay nini. Mao'y hinungdan nga sa panahon nga ako sila nga giakusar sa balaod sa gobyerno sa kalibutan, Kabayad pinaagi sa Pilipinas, nakabayad sila more than 500 million. Tungod kay sila nakasala. Kay sila mao'y nakasala sa balaod. Di lang kay ang balaod sa Dios ilang giatakan o gipakaulawan nila ang Dios nga naghatag sa maong balaod. Hain na ba? Inadong hain. Disikulo nga giingon ni Jesus nga di ka mo magkabalakad. Kung naimutaran yung suko. Mao na, wa na magsalir ang pulong ni Ginoong Kristo kung sila giubanan pa. Kay ang pulong ni Ginoong Kristo, kung kamo itara sa hukmanan, di sila mabalakay kaya ang Dios maghahatag sa ilang igsusulti. Unsa may igsusulti nila nga didto sa tara sa hukmanan sa kalibutan, nahimo man silang pakyas og nakaulawan hinuon o gipabayad sa gobyerno. Kana ning kuyog kanila. Wa ka maulaw nga ang tao nga imong gisuportahan, mga tao nga wa na sa Dios nun nga pagkinabuhi, subay sa balaod sa Dios o sa balaod sa kalibutan. Lumot-mot na. Mao na nga mga hinigugma kong magkaigsuonan, ang makapinig sa kamaturan, wa gyud masipyat si Ginoong Kristo. Daghan ang gipangtawag, apan jutay ra ang napili. Many are called, but few are chosen. Mao nga si Ginoong Kristo nag-ingon sa pagpadasig sa mga tinunan niya, nga nagpabilin diha kaniya, ayaw kahadlok, jutay panon. Kay kana nahimutan sa Ginoo, unsa may nahimutan sa Dios, kay nahimuot sa Dios, ang Dios nahimuot niining jutay nga panon, nganing barog sa kamaturan, hustisya o pagkamataro. Imagine that. Jutay panon. Kung ang atong gidaghanon ikumparar kanila, sila mo'y daghan, dakong panon, kita gamay panon. Apan, ang pagdasig sa Dios kanato pinaagi sa pulong nga giluwatan ni Ginoong Kristo, nag-ingon siya, ayaw kahadlok, jutay panon. Di ta mahadlok, kay nga naman, niya man tas kamatuoran, justisya o sa pagkamataro. Apan ang ilang kahadlukan, unta kung gigamit pa nila ang ilang kaisipan, mahadlok sila, nga mulayat sila dito sa imperno sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, kay wala na sila sa kamatuoran, justisya o pagkamataro. Mao na nga niining atong mga adlaw, usahay malubata, nga naman matingala ta, nga naman nga nayon ani ang dagan sa iglesia, nga niya naman unta ta sa matuod nga iglesia. Ngano kay ang panag-away sa babae ug sa dragon, nga ang babae nga gilutos, babae ko iglesia, nga gilutos sa dragon, bisan pa sa maong mga paglutos nga gihimo sa dragon, nga wa siya magbalampuson, iyang gibalikan ang katawhan, ang kaliwat, ang sa in English pa, seeds of the woman. Nga naman, kay iyahan na ang pod nga laglagon. Unta ang iglesia nga nakapahuway na sa imperyahanon o papado nga paglutos sa iglesia sa Dios, niadtong unsang tuiga 1798 na huno ang imperial persecution o ang papal persecution na bugto na ni anang panahona igsoon, kay aduna na mga nasod nga nagpakabaton sa gitawag democratic form of government, nga adunay freedom of religion, mao nga miabot ang gatusan ka mga tuig ang iglesia sa Dios unta nakapahaluna na sa iyahang headquarters diha sa Salem, West Virginia. Daghan sa mga kaigsunan nato nga nagtuo sila nga after the persecution, nag-abot na yun sa Salem, West Virginia, ang mga nagkalagyo. No, ang kaliwat na lang na. Miabot usa
ang paglabay sa mga katuigan, more than 100 years, usapa ang gitawag og reorganization. Ang reorganization sa 1933, November 4, aron ipasiguli ang matuod nga pagtulunan og organisasyon sa matuod nga Iglesia sa Dios. O kita nasayod niya na, and we agree and accept, believe that that is the mandate of the Holy Spirit. Mandato ka na sa balaang Espiritu Santo. Nga naman, sa wala pa ang persecution at ubangan sa mga tinunan ni Ginoong Jesucristo, iyang gipasaligan na ipadala sa amahan, pinagi sa iyang ngalan ang Espiritu Santo. Maayo kay muwali si Orlando ni Maga ni ang Juan 14:26. Kaya ang Espiritu Santo mag-ipadala sa amahan, pinagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, mao'y magatudlo, magapahinumdom sa iyahang mga tinunan. Taliwala sa mga paglutos nga nahitabo, sa tulong kahutong sa panahon sa mga paglutos nga nahitabo sa Iglesia, Jewish persecution, pagan persecution, papal persecution. After the papal persecution, it runs hundreds of years, then it was established the headquarters at Salem, West Virginia, USA. It is easy to understand. Sayo na kayo na sabton. Yes, but what happened when those apostolic organization who established the doctrine and constitution of the Church of God during the reorganization in 1933? What happened to the church after that? If they believe, kung sila ninto nga mga apostoles nga napili ni atong reorganization sa 1933, reorganization mandated, guided by the Holy Spirit, as we base that Jesus Christ promised to His disciples, nagipasaligan ni Ginoong Jesucristo ang iyang mga tinunan, nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, kung ang Espiritu Santo nagpahinumdom ni ining mga tawhana nga nagakatibulaan sa nagkalain-laing estado sa Amerika, nga ipasiguli ang biblihanong organisasyon o ang iyang mga doktrina nga maila ang kamatuoran, hustisya, pagkamatano. Kining mga tawhana, gila o gila natong tanan kaniadto nga mga minanduan sa Espiritu Santo. Apan ang doktrina nga naumol ni atong reorganization sa 1933, giwagta, giusab ang pangutana kadtong mga apostoles nga nag-umol sa mga doktrina sa 1933 reorganization, minanduan man ka sa Espiritu Santo. Ngano man nga kining mga apostoles karon dili naman gusto nga kadtong mga doktrina magpadayon kay ilahan na nga bago og giusab ang mga doktrina pinaagis pagbilisar ni ining mao magasina. Nagunsa niya na mo ang overseership. Usa na ilang gipakigawayan mao ang overseership. Overseership niya itong reorganization sa 1933. Gibutang nga doon na yung overseership. Doon ay overseer. Kaya ang buhat 2028, dili nimo kalikayan nga ang matuod nga iglesia nga kinahanglan ng pagpasibsib, gibutangan sa Espiritu Santo o overseers, mga magkatanaw. Apan, ang Espiritu nga ning tapuko, nga naglublob sa kinabuhi sa mga ministro, nga mao sila si Randall Dilong, unsa pa na ang uban din ha, nga Ricky Herrera, Moises Torres, Jerry Wambol, ang espiritu nila dili na mao ang espiritu kaniadto sa mga espiritu nga nagpuyo sa kinabuhi sa nahimong apostol o mga membro sa 70 niadtong 1933. Nga naman, kay kung maupang espiritu ha, ang espiritu kaniadto o ang ilang espiritu maupod karon, unta wa nay kinahanglan nga usbon pa ang konstitusyon, wa nay kinahanglan nga usbon pa ang doktrina. Correct. Ha? Sakto na. Lahay na espiritu ron. Lahay na. Kaya nga naman, ang espiritu karon makigaway na sa espiritu nga nagbuhat o guberser, di ba? Oh. Kadapuan ng salbahis. Nagbubuot na sila tangtang. Kinsa may labaw nila? Ang Espiritu Santo nga naghimo og overset o sila? Kung gipuy-an pa sila sa Espiritu Santo sa kamatuoran, kung sila parehas pa og espiritu niadtong mga espiritu nga gibatunan sa mga apostolis kaniadto gikan sa mga magsusulat sa Biblia ug hangtod sa mga nahimong
apostolis niadtong reorganization sa 1933, dili unta nila wag tangon sa ilahang doktrina o sa ilahang konstitusyon ang overseer. Sa iyon ra na sabton mga kinskunanon. Mao na nga mga hadlok sila managan kung makakita na ni Dudong Sausal kay nganuman mahadlok nga mo sulti si Brother Dudong Sausal sa kamatuoran, hustisya pagkamatarong. Kay kung ilandi ang ilang mga kasing-kasing, ang ilang kaisipan, ang ilang mga binuhatan sa kamatuoran, hustisya pagkamatarong, none of that will pass them. They could not pass their lives. Dili sila makapasar mga igsoon. Nganuan, unsaon pagpasar nila? Way kamatuoran. Unsaon pagpasar nila? Nga ang ilang kinabuhi o pagdumala sa iglesia sa Dios, sa lain nga pagkasulti, ang ilang management, injustice. Walay justice system. Pero kusog kayo basa. Walay pagkamatarong sa ilahang kinabuhi. Kusog kayo basa ng manulunday kan langit. Oh, dili. Sa unang panahon, wiyon dayon, mulyaw-yaw dayon ang akong badi-badi nga nakakanunay sa akong kiliran sa pagpanahon sa 20 katuig nga broadcast sa radyo. Bisan pag manulunda gikan sa langit, magwali og lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Nan karon kay ang inyong mga apostol nagwali na maglahi, kandidato na sa tunglo og si number 1 sa si Oliverio og si Dierio og Dimaga uban pang mga ministro sa Pilipinas. Karon di na sila kasinggit. Di na nila Di na magkakaroon. nagsingit. Di na sila kasinggit kaya wa naman sila sa kamatuoran. Wala sa kamatuoran, wala sa ustisya, wala sa pagkamatarong. Kay kung sila anapay ustisya, ilang subayon ang pagtangtang sa usa ka katungdanan sa tao. Dili lang kay si Dudong Sausal, ilang gitangtangan, sa Hawaii gitangtangan, sa Panama gitangtangan ug ubang mga kanasuran. Without trials. Without trial. Trial. Injustice. Where is the justice system No of justice. their management? No justice. Wa sila mahadlok. Nga ilang ipakaulawan o giyaktakan ang Diyos nga naghatag sa maong balaod? Sila mga sumusunod lang ang mga apostolis, they are not the originator sa reorganization sa 1933. Nahimo silang apostolis uban sa pag-take out that I will not offend the church, but it is a very big offended. Pirti sila. Ha? Pirti kayo sila. Mugaw-gaw sa mga ministro o mga apostol nga natangtangan sa katungdanan. Apan-apang utana. Sa pagtangtang, gisubay ba ang kamatuoran? Kamatuoran sa Biblia, kamatuoran sa konstitusyon, kamatuoran sa bylaws? Gisubay ba ang justisya o pagkamatarong? Gipatubang ba ang yakusar? May pa ang kalibutan. Sa kalibutan, Tubangon pa. hukman ka, apan patubangon usak ka. Patubangon ka. Pero sila, way tubang tubang. Oh, si pastor, si Elder Sao Pablo Sausal na may pahulay na. Gipatubang ba Pumutana. sa hukmanan? Wala. Pumutana di mo. Tingnan. Unya, gawas pa niya na ipadayon sa nako. Nagingon sa balaan nga kasulatan nga sundo nato ang pamaagi sa Dios, mayo kayo tapan-apang sa buhat waay nahimo. Ha? Makauulaw alang sa mga tao nga adunay lantip nga kaisipan. Apan sa mga pakno nga dili magpakabana, sunod-sunod lang, mauna ang resulta mga igsoon. Busa sa diha nga akong gipangutana si Elder Sausal, Pablo Sausal, Wala pang matay. nga niining gibuhat nila nga si Elder Sausal makasulti pa. Ha? Niadtong higayuna sa ilang pagtangtang kanako, kini ba pinaagi sa Dios? Bitubag si Elder Pablo Sausal, aduna ba'y pagtaral sa hukmanan? Wala. Walay pagtaral sa hukmanan. Wa gipatubang. Wa gani patalinghugay ang hakong hangyo nga itaralon ko sa hukmanan. Wa gyud mo taral sa hukmanan. Gihangyo na ko ari mo diri sa Hawaii o ari mo diri sa Pilipinas sa pagtrial. Ang pulong trial na ang atubangan sa matag duha ang giakusar ug ang nag-akusar ug ang mga maghuhukom. Apa nabuhat ba na nila? Wala. Kung sa katinuod ang accused ni Dierio. Wa man sila kamatuoran.
Gusto mo nila. So kay wala man sila mangitas kamatuoran, hustisya ug pagkamatarong, mao nga mutangtang lang dayon og mga katungdanan. Mao na mga ligugma kung magkisunan, sayon kayo, pero dili man makatubang. Kung sila doon na pa'y kamatuoran, kung sila doon na pa'y hustisya, kung sila doon na pa'y pagkamatarong sa ilang kinabuhi, unta, dili sila mohadlok, dili sila managan, dili sila mutago kung naa na si Brother Dodong at tubangon nila. Ngano lagi sa uban muatubang man, apan kang Brother Dodong, di man muatubang. Kaya abogado kuno ka. Busa mo nakaingon si Sausal nga wa ka tarala, dili ang Mao nga! mo ang Dios mo Ang tubag ni Elder Sausal, tao lang. diha sa iyang higdaanan. Usa lang kabutang nga ang yawa wa malipay sa akong pag-record ni adto kay nawala, naguba ang recorder nga wa pa na ako matransfer dito sa computer. Ikson, unsa ingon ni Elder Sausal, sublion ko bisan tuod kini, mahimo na nga ako ang self statement apan si Nia, Brother Noynoy, Makasaksi saksi niini kay naa sa kiliran sad diri sa pultahan na minaw, namati gyud. namati gyud si Brother Noynoy. Sausal. Unsa ingon ni Elder Sausal, wala katangtangi sa Dios sa maong katungdanan. Wala man sila makaprobar na ako nakasala o nakalapas sa balaod sa iglesia ni sa doktrina sa iglesia. Apan, akong nasabot ang ilang kaligut-gut sa panahon nga akong gi-question ang 48 points of doctrine nga doon ako'y 20 kapangutana niadtong 1997 ug naas kong kamot ang kape ug kining kapiha nakaplagan nako dinhi na sa Hawaii kay naukban nako ang briefcase ni Elder Pablo Sausal ug nakita nako nga ang akong sulat naa diha siya kopya ni ato. Wow. Kabubuton gyapon sa Dios. Hilabi na sa pag-question nako, Blessing. question nako ni anang ilang doktrina nga si Kristo dili Dios. Moingon sila sa kuha, aning supak na lang na ron kay hubuan man. Hubuan, no? Pakita na ko ang ebidensya nga dunan ako'y gisupak sa mga doktrina nganong ilang gipalusot ang dili doktrina nga iya sa Dios. Kay ang doktrina nga si Kristo dili Dios, iya kana sa yawa nga gimando o gibutang pagtisok sa unahuna sa mga eskribag parasiyo nga ang mga eskribag parasiyo sa diha nga si Kristo nagpaila siyang kaugalingon nga siya anak sa Dios o gihukman siya nga ikaw nagpaka-Dios ka, mao nga ang mga eskriba o parasiyo gibato si Ginoong Kristo o wa pagid matangbaw gipatay si Ginoong Kristo. May na lang kay si Brother Dodong nga may barugs kamatuoran, hustisya at pagkamatarong, wa nila kunusis kinabuhi. Basin sa sunod. Kay nagpagwardya naman sila sa ilang headquarters diha sa Pardo. Ya, ila naman nga gibutangan security guard nga magkigsunan di kasulod o di mag-agi sa ilang approval kay naay nagharang, nagbabag, nagsirado sa gate sa ilang headquarters. Kana yawanon nga mga paagi. Wa may pagsalig sa Dios. Yawanon nga mga pag-agi. Nangayo og salapi diri sa Hawaii na ang listahan nako sa ilang mga contribution diri. Sa Hawaii naa sa akong kamot ang ilang listahan og pinsa ning mga tawhana nang hatag sa ilang mga amot aron bayad sa security guard dito sa ilang headquarters sa Bulacau, Pardo, Cebu City. Philippines. Panahon sila meeting, nagpagwardya, wa na mahitabo sa administrasyon sa Iglesia sa Dios Pilipinas, gikan kang Elder Carino, kang Elder Lorenzo Quiñanola, kang Elder Pablo Sausal. Diha na lang nahitabo sa ilan ng administrasyon ni Lot de Erio o Orlando ug Nimaga ang mga hambugiro nga mga ministro sa Iglesia sa Dios. Nga wa makabaro, gihukman sa gobyerno sa Pilipinas nga sila magabayad sa ilang gibuhat nga pagtangtang kanako sula sa gidaghanon nga salapi nga kapin sa 500 pesos. Ninghangyo pa. May na lang kinaluoy ang akong abogado, di pahangyo o kapin sa katos. Imagine. So wa nila mahaom ang bersikulo nga gisulti ni Jesus nga di ka mo magkabalaka. Mao na nila ang mga mga bersikulo. kaigsunan ko,
nga kining video nga among gihimo dinhi sa Hawaii. Masayod kamo diha sa Pilipinas, ilabi na kadtong mga kaigsuonan nga naa sa balay sa Dios, Iglesia sa Dios, nga nahigugma sa kamatuoran, hustisya ug pagkamatarong. Apan way sa payan kanang mga kaigsuonan nga ang ilang kasing-kasing gilukban sa pagkasayod sa kamatuoran, kay way kalainan sila sa ilang kinabuhi o sa kinabuhi sa mga Israelhanon sa kapanahunan sa pagwalay sa maayong balita sa mga apostolis ni Kristo, nga dili sila takos sa kinabuhi nga walay katapusan, kay nga naman di man maminaw sa pag-ilas kamatuoran, hustisya at pagkamatarong. Maay kay mabasa si Orlando ni Magan yana, di pa gani ko kamahuman og sulti na pakli na o pagkahuman akong sulti puli na yun, basa na yun siya nga ang mga eskriba, parasiyo, ang mga Israelhanon, gipatiga na lang hinuon sa Dios, kay nga naman, dili gusto masayod sa kamaturan, nga sultian ni Ginoong Kristo. Way kalainan, ang membro sa Iglesia sa Dios, nga anaa karon nagpasakop lang gihapon, diha sa sayop na nga mga pagtulunan, nga gibayaan na sa Dios. Kung ang Dios nga nagpili sa Israel, nga katawhan nga ginilain, katawhan nga nagkagulingon sa Dios, apan miabot ang panahon nga sila nagbato na sa mga pagtulunan sa tao o pagtulunan sa yawa, gisalitway sa Dios, kay ang ilang gisunod-sunod ang hari naman nga si Jeroboam nga nagdala kanila ngadto sa pagkalaglag o nagsimba na didto sa mga Dios-Dios sa mga kabukiran. Mao sa ilang salim karon, naghalog-halog sila na ilang mga apostolis. Mao na nga pagka makaluluoy sa tao, apan niining kahintang sa pagka makaluluoy sa tao, nga gianhiya ni Ginoong Kristo, nga sa diha nga sultihan ni Ginoong Kristo, masuko na hinuon og sultihan sa kamatuoran. Si Kristo nga mianhi aron sa pagluwas kanila, mihila. Nga namang mihila si Ginoong Kristo? Si Jesus mihila. Kagahit sila. The shortest verse in the Bible, si Jesus mihila. Kay nasayod si Jesus nga ang ilang dangatan mao ang kamatayon, nga didto wa nay pagkabanhaw ug mahimong abo, kay linaw man nga kalayo sa paglaglag sa mga tao. Gianiya na Ginoong Kristo aron luwason, dili gusto paluwas. Adtuan ni Brother Dudong 2012, 2013, 2014, 2015 aron unta sila hawason sa ilang kahimtang, aron unta sila maminaw sa singgit sa Dios, come out of here my people. Di yun maminaw, kay managan man hinuon, mao hinungdan, nga pagka makaluluoy, si Dudong Sausal mihila. Mihila ko, kinasayod ako, nga ang inyong dangatan, mauna, ang kamatayon, dito sa linawng kalayo, nga wa na'y pagkabanhaw, ug mahimong abo. Mauna, tungod, niini, misulti ko kaninyo sa kamatuoran, hustisya, pagkamatarong, kay nga naman, nahigugma ako kaninyo. Kay ang gugma nga akong gibutanan, mao man ang gugma ni Ginoong Kristo, mao man ang gugma sa Dios, mao man ang gugma sa Amahan, nga gisawa ni ining duha. Mayon man sa kanato, ngano man nakabaton ako sa maong gugma, kay ako anaa sa matuod nga iglesia sa Dios, nga mao ang lawas ni Kristo, kansang ulo, mao si Kristo ug manluluwas. Mao nga ang akong pagigugma kaninyo, mao ang pagigugma nako. Sultihan ko kamos kamatuoran, hustisya pagkamatarong, apan kay inyo mang ginumulian, way sa payan, mangita ko katawhan, nga nahigugmas kamatuoran, hustisya pagkamatarong, mayong udto kanatong tanan. Amen.